Kumusta, mga ka-listeners? Pasensya kayo kay murag kuan na, murag pagaw-pagaw, no? So, sa dili pa ang drama, no? Kutlo sa tag sugilandong, mga ka-listeners, no? Istorya kini sa usa ka tawo nga ning withdraw og kwarta gikan sa bangko, mga ka-listeners. Nya sa iyang pagawas, ning padung siya sa waiting shed karon mangatang og sakyanan. Og tuod man, ning kalit gyud nagbundak ang kinakusgang ulan, mga ka-listeners. So perti niyang laguta. Unsa man ni oy? Nga question pa nang Ginoo, unsa may Ginoo nga gadali ko imo man pauwan hinuon? Kinahanglan kay ko sa akong pamilya ron, mao ni ning withdraw kog kwarta. Nya gadali ko, nya imo man ang gipauwan, masamot kog kalangan ani. So mo na, mga ka-listeners, no, bagulbol ang mga tao kay malangan kuno siya. Unya tuod man, taud-taod niyang paabot sa uwan, diha bitaw na duol niya, mga ka-listeners, usa ka lalaki nga kuan, kadudahan kay ang lihok ba. So ning paduol ni niya, no. So wa siya sa kalit lang ni kalit kini deep egg niya og gitiunan siya armas, mga ka-listeners. Og maingon ni nga tulis ni, ambi na imuhang bag. Maingon siya, mga listeners, nga di na ko ihatag nimo kay kinahanglan kay sa akong pamilya ni kwartahan sa imo no ning tulison. Usa man ihatag nimo di kay ug imong ihatag, mabuhi pa ka, pero di mo ihatag, magmagahi ka o karon nakakutob. Ingon siya nga di lagi na ko ihatag, eh tagaan lang kanako, pero ayo ay, ayo lang ta hutda pod kay kinahanglan ni sa ako ang pamilya. Ya, ingon ang mga tao, sa man hatag di mo di. Di lagi na hatag kay gikablit bitaw na, ka-listeners. Suko ang tao kay gaya gaya kapag gaya mo siya. Kablit na gikuan siyang itiun siyang oba. Pagkablit, ka-listeners, kay wa man kabuto. Mga to nga nakahigayon siya sukol, gi sukla na di, di na na kuan yung armas na lagpot ba. Kaya magi hapak, no, kamot. So, dagan tong maong tulisan, bulhot. So, nala, sa pagkalayo na sa tulisan, na bulhot man gito kay siyempre nisinggit nisinggit siya kanang kuan po pakitabang na wanang balik sibat nagtulisan. So dito na siya nakaingon, ka listeners, nga Ginoo, pasaylo ako sa ako ang pag kuano, pagbagulbol sa ako ang pag reklamo ngano ang gipaawan imong kusog. So kung di pa di tungod sa uwan, patay di dayon ta ko ron kay kung di pa tungod sa uwan, ang hinungdan nga wa kabutong armas kay tungod kay nabasa ang armas ug ang iyahang pulbura sa bala sa armas, no, na nabasa, so wa kabuto. Mo to nakaingon siya, ka-listeners, nga salamat kay Ginoo, pasaylo ako kay labihan po na akong pagbagulbol ganina, pero imo day kong giluwas. Salamat kayo, pasaylo agi pong ko, Ginoo. So mo na, ka-listeners, no, nga pagtulon ano nga kanang di ta ta magdali-dali sa kasuko, no, ang panahon nga unsay mga sitwasyon ba, sama nang muulan bitaw kay wa ta kay baw nga siyempre ang mga mag-uuma, mga ka-listeners, nagkinahanglan gyud sila og ulan para mabuhi ang mga tanom. O kinsa may makapahimo sa ana, di ba? Kitang tanan man kay kanang ugwa ang mga mag-uuma sa may atong makaon, di ba? Magkuan sila, magtanom sa palay ana, no? Nga gula sa parda na kinahanglan natong mga tao. So grasya kay na sa mga mag-uuma ang ulan. Ug di lang kay sa mga mag-uuma, natong tanan, no? Sa mga kahayupan, mga tao, no? Sa mga katanuman. Mo nang nindot ang kuan, pagtulunan nga atong makuha ron nga kuan, no, sa English pa, no, no matter how good or bad, let us give thanks to God, no, mga ka-listeners, no? Magpasalamat gyud sa Ginoo kay ang iyang plano kuan gyud, perfect gyud ba. Hindi para sa tuang kuan natay mga plano nga di matuman, wa na mapakyas lagi ni gamay, aso makuan na burido na, no. So salig lang gyud sa Ginoo, mga listeners, no, kay ang iyang plano itay na kay gipangayo nga wa paghatag. So ampo na sa Ginoo kay tingali wa pa na ihatag kay basig dili pa kaandam mudawat ana, no, kay butan talaga nangandoy ka nga mudaog ka sa lotto, unya kay ubudaog ka, tingali mahimo kang dautan ang kwarta di pa kay dili ka kamao mo handle sa kwarta. So may tabo, mukuan ka, ma gamiton nimo sa dinautan, mamadje, bisyo sa kada. So may tabo, mapobre kag balik, madaot pa imong lawas og maka daghan kag masad-an, no, ma mo ni may tabo og di pa kaandam. So mao na yung mga sitwasyon ba ang imong pamalundungan nga tingali wa pagyatag sa Ginoo tungod kay dili pa kaandam, o kung gihatag man gani, so pasabot nga gilig-on ang imong pagtuo, no? Pero kung madugay-dugay gyud, pasabot nga patason pa nato ang atong pailob, ang atong pasensya, no, kay timan-an nato nga mas the best ang plano sa Ginoo para kanatong tanan, mga ka-listeners, no. So di ta maglangan, paminawan ninyo ang part 13 sa Matag Takdol sa Buwan. Ang miagi, nakita nila ni Isabela ang patayng pangpang sa iyang damgo. Di nakita niya nga dagang lubo ang gipatay didtong dapita. Unya, ilang gibalikan ang sapa nga dunay sagol nga dugo ang tubig o gisubay kini nila paingon sa ibabaw. Apan sa wa pa sila makalugsong, ang lubo nga nagsunod-sunod kanila miuwang ug mipaymangno kang Theo sa pag-amping. Kay nagpasabot man og nagpaabot kini kanila ang kamatayon sa ibabaw sa sapa. Ano ang sumpay sa itong sugilanon? Matag Takdol sa Buwan. Nga naman, usa may basa nimo ining maong dugo sa tao ining sapa, ha? Ang imong damgo. Tinuod ang imong damgo. Sa May tingali nga mag-una ko nimo sa ibabaw. Kinahanglan nga magkapakandam ta sa angay na akong buhaton. Oh, ikaw ang bahala. Subay lagi dinhi sa paa. Ayaw gid pagbuwag dinhi. Oo, Theo. Musubay na ko sa sapa paingon sa ibabaw. Ay, ayaw, ayaw na, Theo. Nga. Tanaw ang tubig. Pulos dugo gyud ang tubig sa sapa. Dili kini ayo nga tilimadon, Isabela. Theo, Kinahanglan nga mangandam kandaan sa imong hinagiban. Andam na ko, Theo. Sige, mauna ko nimo sa babaw. Pero ayaw gid pagkumpiyansa ha. Kung doon kitaw nga masugatan. Ayaw din pagsalig. Ayaw kabalakan ako, Theo. Nahibaw na ko sa kong buhaton. Sige. Pag-amping sa imong pagsubay sa sapa. Arin ako. Gusto kasi Theo ang itunga sa ibabaw. Lahi gid siya matang sa linalaw. Subayon ko yung kini sa nga nagpulos dugo ang tubig. Kinahanglan mahunan ko kini maong misyon aron makuha ang akong inahan nga atuan nila ni Greg. Ah. Niya na ang imong pagkaon. Mamatay ko. Kung dili ko ninyo pagawason dinhi. Sa iluwag ko nga di ka gyud mahimong buhian. Ikaw ang among alas kang Isabela. Sige na, kaon na. May tubig og pagkaon. Anong plato? Bisag unsaon. Bangis gid ay mong mga lubo. Way lobo nga dili bangis, babae. Pero kamong mga tao ang mas labawng bangis. Akong kapikas sa inyong gipatay. Mahal ko kayo ang akong kapikas. Si Ulra. Gieksperimentuhan siya ninyong mga tao sama sa sa kabaki. Pero wa na may labot sa among kaliwatan. Kung sa may nahimo sa among mga katigwangan ninyo sa nangaging panahon, wa na may mahimo pa na. Dili na na mausap pa. Inyo sila kaliwat. Dugo ninyo ang may patay sa akong asawa ug sa akong kaliwatan. Busa kamo ang mubayad. Kamong nabilin. Unsa? Usa magantos ka. Magantos ka tungod sa inyong pagtunlo kanamong mga lobo. Pero ayaw kabalaga. Kung mutuman lang ang imong anak sa mong sugo, nga hotdon sa pagpatay ang mga laykan, makabuhi ka. Himuon gyud ay ninyong kriminal si Isabela. Ayaw gagol. Dugo sa kriminal ang naglatay sa kaugatan ni Isabela. Busa, mao kini ang iyang destinasyon. Palingkamot og kaon aron maaptan ka pang buhi sa imong anak. Maluoy ka! Maluoy ka! Magawas ako dinhi sa tunnel! Maluoy ka! Isabela, anak! Tawagin ko! Manida! Mamanida! Sa to, murag na din ako ang singgit ni Mama. Pero, pero layo kay iyang tingog. Naglisod na si Mama. Kinahanglang dalikon ko kini akong tuyo ni Dapita. Kinahanglang sundon ko ang sugo ni Greka. Patyon ang mga lubo nga laykan. Ah, ang sapa. Buwa na gid kaayo ang tubig sa sapa. Sabina! Bawas niya sa sapa! Pagdali! Unsa? Pagdali, Sabina! Kagkagkalis mo na yung tanan! Oo, oo tayo! Unsa ka nakita ni Tayo sa ibabaw? Pagdali! Sa kadiri sa bungtod! Oo, oo tayo! Unsa may nakita nimo diha? Dali! Gusto ko nga ikaw mismo ang makakita niya. Unsa may... Tanawa sa ubos. Tanawa. Tanawa ang sapa nga imong gisubay. Linaw ka na nga... Nga puwa! Og... Ug may nang lutaw nga mga patay. Tayo ka na mo patay! Mao na! Mao na nga kudam ko! Buot ipasabot. Dili damgo ang nahitabo nimo, Isabela. Unsa? Imo ang ni Dapita. Ug nakita mo ang pagpatay niya ng maong mga tao sa ubos. Ug dili, dili kay mga tao lang sila, Isabela. Unsa po ipasabot tayo? Kanang nakita nimo sa ubos. Mga lobo usab ka na sila. Unsa? Mga tao og tibuok nga lubo ka ng mga patay nga naa sa ubos. Kinsa? Kinsa ang ipatay nila sa'yo? Kinsa? Na ang kinalang sa tao ta. Dali. Bulog sa kita sa ubos. Susihon ta ka ng mga patay nga nang lutaw sa linaw. Para sa'yo! Unsa man ka Bruno? Okay ka lang? Ah! Ihaya gud mo. Hagok man lang ta. Oh. Yati pag maayo ah. Swerte ka Bruno. Nga ako ang imong nahimong down. Tuwa na sab. Milihok na sab. Eh, yun na. Tanaw na ko iyang samad. Uy. Wa na. Nag-anam na og kaalim ang iyang samad. Buti pasabot. Nausa na siya kalubo. Aduna na ko'y kaugalingong alalay nga sama nako. Ah, Bruno, kanindot ini. Ako na ang mahimong gamhanan in dapita. Ako na, Bruno! Pero, Pero kinahanglan dili sa mi mailan sa ubang mga tao. Kay kuyaw kung sulngon mi nila. Ah. Jack, kalma lang. Kalma lang. Kinahanglan matago ang imong pagkagamanan. Kadaghan sa naglutaw nga mga patay sa linaw. Kinsa pa gani mga tawana? Di man ni sila gikan. Ganun di man ni sila dinhi. Mao kana ang mga pangutan nga kinahanglan ato gyud matubag, Isabela. Ang akong misyon dinhi mo ang pagpatay sa mga laykan. Aron maluwas kong akong inahan gikan kag Greta og sa imo kuyuan sayo. Ayaw sila sunda, Isabela. Pero mamatay ang akong inahan kung di ko mosunod nila tayo. Luwason nato ang imong inahan. Pero unsaon? May bawaan nila kung mobalik ko dito. Ug pangitaan ko nila sa sa paghulo sa mga laykan. Nakaila ka ba dahil sa pangulo sa mga laykan? Wa, mo na ko problema ron. Unsaon pagsud sa kampo sa mga laykan ug unsaon sa pagkuha ang pangulo ini. Ako lang ang makaila sa ilang pangulo, Isabela. Ako lang. Unsa? Nagpasabot ka na. Nga ako ang musod sa ilang kampo kung ato kini malumduman. Ni ana ini dapita ang mga laykan tungod niya ang mga patay sa linaw. Pero ang pangutana, kung nganong may mga tao masad nga nasagol sa mga patay nga naa sa linaw. Kay bulungan ni. Kung kinsa man ang kriminal, wa sige pili ka patyon. Lobo ug tao ang iyang patyon sayo. Ay, naano sad ang lobo sa ibabaw? Isabela, dali! Pagpalayo ka rin sa babaw! Tayo! Tayo ano? Ano? Ang lobo! Ang lobo sa babaw. Siya ang may pasidaan o kinahanglan na ato sa sundon. Dali na! Mamalik ka ta sa babaw! Magpalayo ka sa tubig! Pagdali na! Palayo sa tubig! May problema ang tubig sa sapa. Unsa? Sayo, si Rita po. Nganong kalit ko ni mo gipahuwa sa tubig sa sapa, ha? Naamando sa lobo nga nagsunod-sunod ato. Sa, May hilo ang tubig sa sapa, Isabela. sa, o kinsa man sa tao nagbutang sa hilo. Mao ka kini ang nagkapatay ni anang mga tao og lupo sa linaw. Posible. Pero may samad ako ba nila sa'yo? May kikaaway sila. May mitambog nila sa linaw human sila patya. Unsa? Isabela. Ang hunghong, ang hunghong sa'yo. Hunghong? Nabati na sa ako ang hunghong. Mao karon ang tingog sa tiguang nga babae nga nagdahan ako sa busay. Unsa? Isabela, ikaw gid ang pinili. Ang manggugubat, ang manangiyam. Unsa? Sa'yo, dili ba di usa lang kadamgo ang mga panghitabo karon? Dili kini damgo, Isabela. Hayag ang adlaw karon. Og ang nakita mo mga patay sa linaw, tinuod kini mga patay. Pero, pero, Isabela. naanasap siya. Kisangpit na sa ko niya sa'yo. Pamatias siya. Sunda kung unsa man ang iyang hunghong nimo. Hain ka! Ayaw kusga ang imong tingog, Isabela. Mabatian kas mga kaaway. Kung tinuod ng mga kaaway ang mga laykan, sama nako. Magkabati sila mga kasikas ug tingog gikan sa layong dapit. Busak kinalahinayan nimo ang imong tingog. Sa'yo, natinuod yun ang akong damgo. O Isabela, dili na kini usa ka damgo lang ang nahitabo karon. Busa kinahanglan mag-amping ta ni dapita. Sa'yo, Isabela. oh, nakabati ko nimo. Sa'yo tuyo mo. Ayaw patya ang pango sa mga laykan. Ayaw. Sa, Muhila ka og dugo kung imo siyang mapatay. Muhila ka og dugo. sa'yo pa pagipasabot. Nganong, oh, Isabela. Unsa nabati mo? di ka ba na makasuot sa kung una Sa'yo, Dili. Kami mga lobo lang ang magkadungganay o makabasa sa among mga hunahuna. Og dili ang sama kanimo nga tao. Unsa ang nabati nimo? Nga gisulti sa hunghong. di Dili niya ipapatay ang pangulo sa mga laykan. Unsa? Misulti ba siya sa rason? Muhilak ko og dugo. Kung akong patyon ang pangulo sa mga laykan, Unsa? mao ka na akong nabati sa hunghong. Muhilak ko og dugo kung akong patyon ang pangulo sa mga laykan. Kung mao ka na, gamhanan gid kaayo ang mga laykan nga niya ining dapita. Mao ka na ang nasabtan ko siyang gisulti. Pero, pero sa iyo kinahanglang madako ang uos sa ilang pangulo aron maluwas ko ang akong inahan. Naglibog ko. Ug wa sa ko mahibaw kung unsay angay na akong buhaton sa iyo. Kung mahal mo ang imong inahan, kinahanglan madamo ang usa pangulo sa laykan sa atubangan ni Tiyo Gudo. Nahibaw ko nga mutuman siya sa iyang saad nga buhian ang imong inahan kung makita na niya ang pangulo sa mga laykan. Pero, pero sa may buhaton ko, ako bang supakon ang mando sa hunghong? Mao na kini higayon nga mupili ka, Isabela. Sa, Ang kinabuhi ba sa imong inahan o ang paghilak og dugo? pero, pero ano buhilak man sa kuog dugo? Buti pa sabot nga mas dakong kagulanan ang imong bation kung mapatay mo ang pangulo sa mga laykan. Sa, Busa kinahanglan nga imo kining hinuktukan og maayo ang mamahimo mong hukom, Isabela. sa'yo naglibog ko. Gusto ka ba nga ako ang mukom para nimo? Oh. Aron kung unsa man ang mahitabo sa umaabot, ako ang basulon. Dili may tabong basulon ta ka sa'yo. Ang ako paghihapong hukom sa pagsunod nimo ang basihan ko sa kumbation sa umaabot. Ug kun mohilak man ko og dugo sa pagpatay sa pangulo sa mga laykan, kana ang akong atubangon. Ayun akong pantusa. Di ka pa mahimong mamatay, Nida. Kikinahanglan ka na mo. Ug nahibaw kay gidana. Busa kinahanglang mabuhi ka pa. Dili mo mo lampo sa dautan ninyong tinguha kang Isabela. Mahibawan ra gyapon diha paagi unsa ubos pagbuntog. Tuwa na ang imong anak. Ug kuhaon na niya ang among kaaway. Bangis ka. Dili ko bangis, Nida. Tuod kay buhion ko pa ikaw. Unsa? Unsay buot mo ipasabot? Dili ka mahimong mamatay. Kinahanglang mabuhi ka. Unsa nang gibuhat mo? Ikulpaan ko payo. Pag... Pagdabatin ako ang singgit ni Mama Neda. Unsa? Imposible ko na. Usa ka kaordinaryong tao. Ug imposible nga makahimo ka sa pagpamati sa Tingali, busa kinala mo padayon na ta. Hain magit mahimutang ang gikampuhan ni anang mga laykan sa iyo. Naraan na dapita. Kana bagang itom? O pagpapakahuyan sa ubos ang buot mong ipasabot? Oo. Naa sila niya. Yata sa ibabaw sa gikampuhan sa mga laykan. Kung mao ka na, kinahanglang mapatay ko ang pangulo sa mga laykan. Aron makuha ko na ang akong inahan. Sigurado na gid ka nga dili sundon ang hunghong? Oh, kinahanglang luwason ko ang akong inahan. Busa planuhon nato ang sunod na buhaton. Usa ka na gid ay ka manggugubat, Isabela. Ambot, wa ko may baho ko na unsakit ko. Pero usa na lang ang gusto na kong buhaton karon. Ang pagkuha ra gid sa akong inahan. Sige. Sa dili pa ta manaog, magplano ta sa atong buhaton. Ikaw may baho. Gikulbaan ka ba? Normal lang ang kulpaan ko. Kay bisan gamay wa ko magdahom nga mao ni ang mahitabo nako. Nga nga mahimo kong mga ngayam sa mga lobo. Usa lang kini kadamgo sa iyo. Usa lang kadamgo. Pahuwayo na. Dili sayon ang posibleng mahitabo kung musuong ta sa ubos. Naibaw ko. Kinahanglan nga magtigom una ka og kusog. Ug samtang mopahuway ka, manaog ko sa ubos. Magsusi ko kung pila gyud ang ilang gidaghanon. Sige, Theo. Sige. Pahuway la ka dinhi. Diha ka una. Sumagit ka ang nag-abot na mo sa unahan. Mapatay gid ka na akong pangulo sa mga laykan. Makahimo ka ko ini. Pero, Pero kung di ko nibuhaton, mamatay si Mama Nena. Unsa ni ako nahimutangan? Di ako sigdaanan. Wa na ko silom sa taanil. Pero sakit ang ako kabaga og liog. Nga naman ka ni. Unsa man kay tabo ako. Wagit ko magdamgulan. Ni ako sa tarong nga higdaanan. Pero dili gihapon ko pakalihok. May gibakos akong hawak. Ah, may kadinag akong tiyan. Huwag gihapon ko nila tangtangi sa gapos. Hindi ananay ko sa kakwarto. May misod. Iyan na ang imong pagkaon. Kaon na. Makabuot ra nimo ang pagkaon bisan kung may kadina nga gibakos nimo. Sakit kaya akong liog. Natural nga mo sakit ka na. Kay gipaag ko ikaw. Unsa? Ayaw ka suko. Pero giluwas ko lang ikaw gikan sa tino nga kamatayon. Unsay buot mong ipasabot? Mamatay ka na unta kun wa ko pa ikaw paaka. Dili. Dili. May mong may sama ko ninyo ng mga tinunglo. Tunglo man ng imong ingan kanamong mga lubo, pero wa ka na laing mahimo pa. Mamahimo ka ng usa kanamo. Tungod kay gipatakdan ko na ikaw ni Dili. Dili. Bakuyan ni mo gibuhat ako. Dili ko gustong mahimong sama ninyo nga sa kalubo. Maluhoy ka. Kuha ang kala sa pagkalubo sa akong dugo. Wa ka na mahimo pa. Hindi na mabakuyan. Pero sa ako nang giingon, angay kang magpasalamat nako nga giluwas ko ikaw gikan sa tino nga kamatayon. Gisugdan ka nagkitkit sa mga ilaga sa ilawom sa tunnel ug mamatay ka na unta. Mao nga pasalamati ko ug pabuta ang pagbalik sa mga anak. Da ang uo. Di mo ko mahimutang. Tuwa lang ka, Mama Neda, nga akong naon. Sana mo kayo naitapok niya. Dili mahimo nga dili ko siya maluwas. Buhaton ko kitang tanan nga maluwas ko ang akong inahan. Kinahanglan magtigom ko kusog alang sa among pag-atake sa mga laykan karong gabi. Ay, boss. Bruno, kumusta ka na? Kumusta na ang pamati nimo sa imong lawas? Boss, kanindot sa feeling, boss. Mao ba? Tungod ka na kay maayo na ang imong mga samad, Bruno. Dude. Hala. Ganun kalit maging ayo akong samad, boss. Ano ni? Di ba, Bruno? Gisaaran ko man ikaw, nga hatagan ko ikaw og gahom. Mao na ka na. Mao na ka ng usa sa imong gahom, Bruno. Kung masamad ka, dali ka nang mamaayo. Sa, boss? Kung mao ko na, boss. Mahimo rin dahil magsamad-samad ko ini. Ah, Bruno. Ayaw sa tiyo ah. Kasakitan man gihapon da kung masamad ta tonto. Oh, unsa? Sakitan di ko? Oo. Oh, sakitan di ko na. Unsa kay masamad? Dili dai masakit kung masamad ka. Oo, to, no. Sakto, bright. Hindi ka, boss. Oh, siyempre. Eh, pero, kailangan ko rin nahitabo na ko, boss. Nagsik na ko. Oh, ha? Ha? Mura mag... Ida ko ang lawas, boss. Anong... Imong gapong gigapos, boss? Ayaw naman ko. Di, tandangan eh, bi. Tandangan eh. Bruno, Oh. gisultihan na ta ka. Nga dili pa ka kakumpiyansahan. Dili maayo. Nga may mahibaw nga gamhanan ta, Bruno. So, boss? Ato una ning taguon. Aron dili ka makabiktima sa atong mga higala. Unya, boss. Ang uban mong sakop sa lubugang, ato ba silang patakdan sa tong gahom? Mao ka na ang buhaton ta, Bruno. Ingluta na, boss. Pero, anam-anamon nato sila. Ug atong pilian. Maghimo tag hilom nga sosyedad sa atong grupo. Kani, boss. Okay, kini, O boss. Bruno, Ah. ikaw ang mahimong vice presidente. Yuy! Duta na, boss. Madator na, di boss, kay busy man ko. Tonto. Mao ka na ang atong planuhon, Bruno. Kinahanglan madato ta, di ba? Duta. Ngiro. Maghato ta og daghang sapi. Kana, boss, ganahan ko na. Gamhanan na ta. Pero, kuan, boss. Unsa man? Unsa man gyud atong buhaton ni atong gahom, boss? Ha? Bruno, usa na ta kagamhanang mga lubo. Unsa? Krikahain ka. Sa'y nahitabo nimo. Nga nung dili ka magkontak, Krika. Pasudla ko si mong una-una, Krika. Pasudla ko. Ah! Wa gyud na. Di ko magkasud siyang una-una. Tabang. Sakit. Nagsalibuan na ang inahan ni Isabela. Ayaw. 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 Pa, pa, sila. Pa, pa, ilo. Usa nito. Pa, ilo. Nagsulbuan na gyud siya. Ay. Init na kay siya. Nida! Nida, pagbata! Nida! Ah! Ikaw. Oo, ako. Nagdamgo kang gilad. Taas kay imong hilanat tungod sa samad. Mamatay na ko ini, dili ba? Dili ka mamatay. Human sa pipila ka oras, kanon sa kala sa kong kamandag ang imong dugo. Ug inanay kining mausap ngadto sa pagkalubo. Dili. Dili lagi ko musugot. Pati na lang ko. Ayaw mong imuwang mamsasama ninyo. Salamat ka nakatugag maayo. Bisan ko nagsandi ka lang niya ng punuan sa kahoy. Hapon naman di kayo. Oh, hapon na. Panahon na nga mga ta sa pagkamang sa kampo sa mga laikan. Sige, Theo. Pero sa dili pa. Ihid-hid una kining duga sa kahoy sa imong panit. Ha? Paraon sa kining duga sa kahoy nga imong ipahidhid sa kong lawas, Theo. Usa ka nakabaho ka motabon sa tinuod imong baho nga usa ka pure nga tawo, Isabela. Unsa? Kinahalan nga dili sila makabantay sa atong baho. Sige, ako ning ihilog sa kong lawas. Oh, niya mga prutas. Mga unsa tan ini sa dili pa kita modulog sa ubos. Theo. Theo, Ngano? Ngano? kun pananglit, dunay daw tag mahitabo na ako. Moangyo ko nimo. Unsa man ka na? Muhangyo ko nimo sa pagluwas sa akong inahan. Unsa? Kuha siya gikan sa mga kamot sa imong pamilya. Kang Greka o Gudok. Way mahitabo nimo, Isabela. Pananglit lang, Theo. Di na tumatakan ang panahon. Isabela. Dili basta-basta ang misyon ako dinhi sa ubos. Pangulo sa mga laykan ang kinahanglang akong mapatay. O kay usa man siya ka pangulo. Maayong laki na siya nga moaway. Ug daghan sa eksperyensya unsaon pagpanalipod sa iyang kaugalingon dili ba? Gusto ka. Busa, Hapit ng kagabion, Bruno. Og takdol karon ang buwan. Ah. Ha? Takdol? Inya kung takdol, boss. Suman, naigon ta? Sa inona nimo. Indo ta takdol, Mangayam bol. ta, Bruno. Unsa? Tudluan ko ikaw sa gitudlo kanako ni Greka. Kung unsaon ang pagpangayam. Ha? Sa gabi ita mga yan, boss. Uy. Mga kwak nit og milo ra to makuha na, boss. Uy. Anong katawa mo kag mayo, boss? Wa pagyuday mulugdang si imong uho ang nahitabo ni mo, Bruno. Ha? Aw, Dili gyud mausap ang dagan sa utok, no? Bisan usa ka na kalubo. Kung bugo ka, sawa pa ka mahimong lobo. Bogo ka lang jud ay gihapon, bisan kung malubo ka na. lasa ni mo, boss. Bugiro ni mo. Sakit yapon kag sinultihan, boss. Pamati, Bruno. Pamati. Kung malubo ka na, kinahanglang alerto ka sa akong tingog. Aron dili ka mapatyan dayon sa mga tao nga nagpatrolya. Ha? Aw, kung ila kong patyon, ako mo sila pa akon. Ayaw panghambog, Bruno. Lain ko. Tungod kay ang mga tao, nahibaw na sab kung saon ta sa pagpatay. Unsa di ay? Mao nga kinahanglang gamiton gihapon nimo ang imong utok, Bruno. Ibutang sa imong hunahuna nga kung mailhan ka nga ikaw si Bruno nga usa ka lobo, patay ka kung mahibalik ka na sa pagkatao. Tuod no. Bitayon yun ta sa mga tao. Og silver bullet ra ang mupatay ka nato, Bruno. Mo ba, boss? Mamatay gyapon ta, boss Alba? Oh, Bruno. Mamatay gihapon ta. Busa, ayaw ipagawas ang imong hambog nga lobo ka na. Kailan kita lang duha ang mahibaw kung unsa natakaron, Bruno. Ngit-ngit naman di ay. Oh. Ngit Naa ka niya sa ngit-ngit. lagsi ka na. Oo, tuod. Ugwa na magngulngul ang akong samad. Buti pa sabot. Nga parehas ka na namo. Usa ka na gyud kalubo, Nida. Dili! Dili! Dili mo lang ka na mabalibaran pa. Mamahimo ka ng patyo nun sa kaugalingon mong anak. Wa ko magtuo nga bangis ka. Ikaw lang kung nagtuman sa kasuguan sa mong labaw nila. Usa magpasayloay na lang ta. Ayaw paghilak. Siguro, dili ka patyon sa imong anak. Kana kung makaila pa siya nimo, kung mamahimo ka ng hingpit nga lobo. Maluoy ka. Kuha ani sa kong dugo. Sa ako na laging giingon, ang nahitabo, nahitabo na. Dawata na lang nga usa ka na kalubo, sama ka na mo. Dili. Magpuyo ka sa kinabuhi sa usa ka lubo. Andam na ko. Naibaw ko. Naghinam-hinam ka na nga muputol sa o sa pangulo sa mga laykan. Pero, kinahanglan maghimo una ta og mapa. Mapa? Oh. Nakita ko na ang porma sa ilang kampo sa ubos. Mga 50 lang sila kabuok. Og pulo sila mga sundao. Unsa? Og mga pinili sila Isabela nga maayong manggugubat. Sa? Nakita mo na ang misong sa bahay. Hapit ko nila mapatay. Tungod kay Luya Kasab. Unsay hitsura sa ilang pangulo? Theo, Wa ko makita ang ilang pangulo, pero nakasiguro ko. Nakasiguro ko nga ang payag nga duol sa pangpang ang gipuy-an sa ilang pangulo. Payag? Oh. Naghimo sila pagpayag sa ubos. Og duol kini sa usa ka sapa. Ug sila ang mga kriminal. Ang mipatay sa mga tao ug mga taong lubo sa linaw. Posible. Wa ka makasiguro. Isabela, ang inyong kalibutan ug ang among kalibutan dili kay managlahi. Kung dunay dautan ninyo, dunay sa mga dautan namo mga lobo. Ug nakita mo na kana kang Grika ug tiyo gudo. Oh, nakita ko na. Busa, dili ta matag-an ang tanang mga panghitabo. Tungod kay sa unang panahon, ang mga tawo maoy miharing dautan nining dapita. Ug ang mga lobo, mao ang mga ubos ug mga tinunglo. May kasuko ka pa ba sa mga tao sa unang panahon dining dapita, Theo? Wa na sa pagkakaron. Human ti ka makaila. Theo, Naibaw ko nga managlahi ang atong kalibutan. Pero, usara ang dagan sa atong kasing-kasing, Isabela. Theo, Dili na ko sigurado kung unsa ang mahitabo nato. Humanta mo suong niya ng mga lahikan sa ubos. Busa, kinahanglan mahibaw ka na sa niya sa akong kasing-kasing. Theo, Andam kong isugal ang akong kinabuhi alang nimo, Isabela. Tungod kay mahal ti ka. Theo, Naibaw ko nga way katumanan ang akong gibati para nimo. Pero kinahanglan mahibaw kang daan. Kay tingali dili na ta makagawas nga buhi ni ng maong kampo. Theo, Isabela, nganong mihila ka? Ngano man naglahi man ang atong kalibutan, Theo? Isabela, Kinahanglang mahibaw ka sab sa dias sa akong kasing-kasing. Sa dili pa ta mga matay, Theo. Ha? Kung unsa ko nimo kamahal. Ingon sa ang akong gipati para nimo. Kung kinahanglang mahibaw ka man sabihin ni. Isabela. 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 Mahal ta kay ka. Ug andam ko mamatay tungod og alang nimo. Theo. Isabela. Ayaw paghilak. Ayaw paghilak. Bisan unsa pa'y mahitabo. Dili ko kamo pasagdan og ang imong inahan. Naara ko kanunay sa inyong layo. Kada kon buhi pata, Theo. Kung nahadlok ka nga mamatay, ako na lang ang musung sa ubos. Ako na ang mukuha sa o sa pangulo sa mga laykan. Dili, Isabela, mo ka na ang sugo sa hunghong nako, Theo. Ako ang mukuha sa o sa pangulo sa mga laykan. O kinahanglang mo lampos ko aron mabawi ko ang akong inahan gikan sa mga kaaway ni Greka ug sa inyong tiyo Gudo. Sige. Ikaw ang mahibaw kung mao magiging gusto nila. Mao ka na ang gusto nilang mahitabo, Theo. Sige, mangandam ta. Samtang hayag pang adlaw. Dali. Oh, Isabela, Paninghuaon lang nato nga makaduol kita sa payag. Nga way makabantay nato. Ako ang mobantay sa gawas ug ikaw ang mobantay sa payag. Ikaw ang mosud sa payag. Oh, oh, Theo. Sige, mangandam na ta. Oh, unay una pag di Di gyapon ko makalihok. Kay kapos pagyapon o luyo sa akong kamot. Usa man eh. Kalit ko milagsik. Tinuod ka ang gisulti ni atong gudo nga. Nga usa na ko kalubo. Pero husto siya siya gisulti. Nawa na akong sakit-sakit sa lawas ug sa akong samat. Oh. Tinuod ka diyan giingon ni Tiyo Gudo nga usa ka na namo. Greka, Karon nga niya ka na namo. Ug usa ka na namo. Kinahanglang imo usab nga patakda ng imong anak sa pagkalobo nida. unsa? Pero Nahibaw kung uto ka ng imong anak. Ug mahal ka niya. Ug buhaton niya ang tanan nga makaayo nimo. Ug sa dili madugay, dad-on na niya sa among atubangan ang o sa among kaaway nga lobo. ngano nag-away man mo? Nga managsama man mong lubo. Taas na kayong sugilanon. Ug mahibaw ka raon niya, anak. May mo bag. Adto na lang ko magpaabot Isabela sa among payag. Dili. Dinhi ka magpaabot sa imong anak. Greka, higala mo sa akong anak sa una, dili ba? Gani bibisita pa man gani ka sa among bahay. Suod na mo si Isabela, dili ba? Higala na mo. Dili! Oh, Bisan ka no sa. Dili mahitabong mahimo ming higala sa imong anak. Tungod kay sukad pa sa sinugdanan nga kaaway ko na sa Isabela. Giilog niya ang kasing-kasing sa akong kapikas. Si Theo! Busa kaaway ko siya hangtod sa hangtod! usay buot mo ipasabot. Nagdubot ka pag sa akong anak. Oh! Kaaway ko ang imong anak. O di gibati sa imong anak nida. Kasuko. Kasina. Tungod kay siyang nakaingon nga wa na ko tagda ni Theo. Theo sa batanon pa mi. Unsa? Unsa barkado? Markado na ko ni Theo. Greka, Busa ayaw pagdahom nga makighigala ko sa imong anak. Kay dili ka na mahitabo. Kaaway ko siya bisan ko ni takdol sa buwan. Aron duha na mo nga maulipon na mo. Akong sa kahoy. Ug... Sa mong humot? Oh, boss. Ang tawan ka, boss. Humot ka ng karni, boss. Oh, sumuta. Bruno! Si boss. Oh, Bruno. Kanon mo na. Mao ba? Huh. Lamit mong gingikaon, boss. Manok? Oh, manok. Bagmantin nilang unat tag manok. Tuwa ang payag ng gipuy-an sa ilang pangulo. Ug mao ka nang akong sudlon mo ba? Mao ka ng payag sa ilang pangulo. Nakakita ka na ba sa ilang pangulo? Oh, dako siyang tao. Og, og, Ug unsa Theo? nahadlok ko. Nga dili gid nimo mapildi ang ilang pangulo. Dako kay siya og lawas. Ug ikaw ang maalkansi kung mapaduol kaniya. Busa tambag lang. Nga ako lang ang musuod sa payag sa pangulo. Sa mga laykan ug ako ang muputol sa iyang uho. Unsa? Pero ako ng obligasyon sa iyo. Kinahanglan maniguro ko. Dili mahimo nga dunay daot ang mahitabo nimo, Isabela. Theo, Importante ka sa kong kinabuhi. Pabutan lang ko din eh. Ako ang muputol sa uho sa pangulo sa mga laykan. oh. Tuwa na si Theo. Dili gyud sa masugot nga moduol ko sa payag. Nganong kalit mang nausap ang iyang una-una. Kinahanglang mangandam na gid ko kung unsa may mahitabo karon. Tuwa na si Theo. Nakapaduol na siya sa grupo sa mga laykan. Ug wa siya mabantay. Kinahanglang makuha gid namo ang o sa pangulo ining maong mga laykan. Aron mapawi na nako si Mama Neda gikan sa mga kamot nila ni Greta. Oh, ang iro managsigig sunod-sunod namo. Nasa ibabaw sa dakong bato. Huwag may uwang siya. Ang sa bagay buti pasabot ang iyang pag-uwang. Dautan ka kana nga dilimadon. Mandam ko mo! May kaaway na kasod! Dili. Nabantayan nila ang pagsudi sa'yo. Pero, nawa si Theo siya nihimutangan. Hain naman ka siya. Nakabantay sila nga dunay kaaway na nakasud. Oh, nagpadayon ang pag-uwang sa lobo. Siya tingali ay nagpahibaw sa pagsakol ni Theo sa mga laykan. Oh, may nagpaingon din eh. Dili. Mga tao nga mga nitibo. Gitiunan ko nila sa mga bangkaw. Ayaw, Baglio! Matawag dito yung kasing-kasing kining bangkaw nga mong da! Dili. Ayaw, Baglio na! Kahit na nakaligis, tumas na bayan! Dali mo, dali! Isabela. Nagdamko lang di ko. Usap sa to kong damgo. Parehas gyud sa nahitabo karon. Unya nakita rin ako nga mibalik si Isabela. Nagdala siya og sa patay nga tao. Sa mga nahitabo ni Isabela. Ay, na maka siya karon. Sa gapos ako. Kadi naman din. Kisiguro ganilang dili ko makaitya sa inilang gigapusan ako higdaanan. Hain mo ka sila. Ganun wa din sila si Greka o gudo. Ayuan niyo siya pagkapos ha! Ay, magkita si Theo. Ang sa sundalo. Ako ang mamatay ini. Huwag ilang gigapusan. Kinalaman ako sila sa layo. Aron, maligayong pa si Isabela na makaikas. Hindi ko nila. Wa sila mag-usap sila ba yun? Nito sa pagkalumo. Sige! Gukod mo, isip tao! Ah! Wala tao sa palibot. Ako na lang ang nahipili din silang kampo. Wala ka rin nagbantay na ako. Suwayin kong padpad ang akong kapos. Mayo kay, niluwag kamay ang kapos akong kamot. Antusan ko ang kasakit sa kong kamot. Inang mapadpad ko ni. Natangkalan ako ang usara ko kakamot. Pero sakit kaayo. Mura og nabikil ang bukog. Kailangan ako ng atusan. Salamat ka. Napadpad gid ako ang gapos sa akong kamot. Wa gid nila mahugti tungod sa pagdagan ni sayo. Ang akong hanting nga kamay, nga akong gisuksok sa akong hawak. Wa nila makuha. Oh, may nasikasod sa payag. Sabot pa sabot ini. Nga naapay tao di asun sa payag, silang pangulo. Maayo kay way bantay kini mong payag. Nganong nanakad man silang tanan sa pagukod na sa'yo? Mga anak ko, kinahanglang masud ko ang payag. Oh, may tao sa sud. Kinahanglang malili na ko sa giwangan na sa sud. Kawayan ra ang bungbong. Malili ko ra niya. Oh. Oh, klaro kaayo ang sud. Oh, sama na. Tao ka na nga nakita. O purang masakiton. Luspat kaayo ang iyang nahong. Itong Davida! Mao ka na lang, Pangulo. Itong Davida! Oh, nagkaduol na pabalik ang mga tanglobo. Usod ko sa payag. Ah! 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 Salamat na nakasud ako. Wala makita na ko din sa payag. Oh, unsa man na? Usa ka tiko, usa ka tiko ang nasa higdaanan. Tiko ang lalaki. Salamat. Namikabot na. Unsay, Dugay ko na ikaw gipabot. unsay. Isa na nimo gipanulti. Nahibaw ko nga muabot ng higayuna nga magkaabot og balik ang atong dan. Ug karon mao na ang panahon. Gibuka na niya ang iyang mga mata. Oh, unsa lang? Unsa man ang iyang mga mata? Unsa iyang mga mata? Unsa siya kabuta? Mauna kini ang panahon nga akong gipabot sa pila. Nagkailak na ako. Tiyo, Gudo. Hain ka. Oh, kinahanglang makasuod ko sa iyang huna-huna. Oh. Unsa ka tong akong nakita? Hoy! Nena! Ayaw na lang pagsigig lugnot niya. Kung dili ka gustong hiluan ta ka. Nagtuo kang usa ka na ka-immortal, ha? Dili ka ba immortal? Mahimo ka gyapong hiluan aron mamatay. Bangis ka. Hilom! Igo lang ning nagbuhat sa angay na mamuhaton. Dili na magmadaugon ang imong anak. Mamatay siya. Tungod kay moabot na ang grupo sa akong makaliwatan. Mahitabo na ang dakong gubat sa mga lubo ni dapita. Unsa? Maayo na mahibaw ka. Nga nagkuha si Tiyo Gudo sa among makaliwatan. Nga moabag ka na mo batok sa mga laykan na lobo. Dili gihapon mo mula po sa dautan yung tumong ini napita. Tungod kay ang matarong papatig babaw gyud. Sa imong hunahuna. Pero sa tinuod nga mahitabo sa umaabot, kami ang maghari ni ining dapita. Labi na kung makuha na ni Isabel ang o sa mga pango sa laykan nga among kaaway. Wa pa gihapon makatungkag sa matarong. Wa! Ilaw! Ayaw ko barawa sa kong talipay nga gibatay nida! Nganong dili ka mutubag? Nganong nakailak na ako? Kinsa ka? Masakiton ka. Magbuta pa gyud. Hain ang inyong pangulo. Ako ang pango sa mga laikan nga niya karon nining dapita. Unsa? Unsa? Kami ang kanhing tag-iya nining dapita. Pero isamok sa mga tao. Isamok sa mga tao. Dili nila matawat nga naa kami nga mga laikan masagol nila. Unsa? Ug kana ang ilang kakong tulubagong kanamo. Oh, Nahibaw ko nga ang akong oo ang imong tuyo sa pagtunog mo karon. Nining dapita, Isabel. Unsa? Giunsa mo sa pagkahibaw? Ang panagna dili mabugna. Pusa, may tabo gyud nga magkatubang kita pagbalik, Isabela. Makaatubang pabalik. Kay ngano? Nagkaatubang na ba kita sa unang panahon? Oh, nakatubang na kita. Eh, eh, No, naunsa ka? Ang usa sa mga kaaway, nakigaway sa akong mga sakop. Dili ko gusto makigaway ninyo! Naigo ko sa pana. Kina magpakalubon ako. Gusto na silang makig-away na ako. Ang mga lubo! Ah! Buhat mo gini. Kinahanglang usbon mo ang tagan sa panagna. Subot mong ipasabot. Kinsa ka man gyud? Ug nganong nagkailakan ako? Pati ka nang nasa imong kasing-kasing, Isabela. Unsa? Unsay? Pati ka nang imong gipating kugma sa kaaway. Sa kaliwat ni Gudo. Unsa? Oh, nagkaila ka usab ni Gudo? Oh, Isabela, huwag naibaw ko sa imong tuyo sa pag-anhi din eh. Unsa? Ang pagpatay na ko ang gianhin mo, dili ba? Kuan, Daghan kong naibawan sa dagan sa mga pangitabo, Isabela. Pero ikaw paghihapon ng hukom. Kung naman sa imong kasing-kasing ang pagpatay nako, buhat ka na. husto ka. Kinahanglang patyon ta ka aron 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 unsa? aron mabawi ko ang akong inahan gikan kan Greka o Gudo. Sinid, Nakaila ka sab sa akong inahan. kumusta naman sinida? Ha? Dugay ng panahon nga wa mi magkita. Siya ang hinungdan nga kinahanglang putlan ta ka sa imong oo. Unsa? Maong ni ako. Tungod kay gidakpan siya nila ni Gudo. Ug makuha ko lang siya pagbalikon. Kung madako ang imong o sa ilang atubangan. Wanay makatubong sa ilang kadautan. Oh. Sige. Putla na nga ko. Samtang may panahon ka pa. Kaya kung mabalik na nga akong mga sakop, dili ko na ikaw kapanaliptang batok nila. Sa? Tungod sa nahitabo na ko. Tukay ng panahon. Dili na ako ang pango sa akong pamilya. Usa lang ako kapalas unon bantayanan. Sa? May lain ang pango ang imong grupo? Ug duwa siya karon migukod sa gaway. Unsa? Busa samtang sayo pa. Samtang wa pa sila mabalik. Utla na nga kung oo og tata sa gaway. Pero ayaw kanigihatag kung dili mo magunitan ang imong inahan. Sinida. Unsa? Sige na. Naayat sa kilid. Ako ka ng atsa. Putla na nga kung oo. Pero, Nga kulang oo ang magkaluwas sa imong inahan. Dili ba? Busa buhatan na kini. Putla na nga kung oo. Niyan na sila. Nabalik na sila. Putla na nga kung oo. Ingat siya! Ano ko nga? Hindi siya makikis. Ingat sa tapat sa... Ay! Ang sa kadinakpan! Wala na sa tigaira niya! Ako na siya! Ay! Pagkaanin niya siya! Nakaikas ang sa kadinakpan! dili, nadakpan nila sa tayo. Maulugoy sa bila. Putla nga kung oo. Og sibat na nining dapita. Dada nga kung oo. Dili, Huwag ka na'y panahon pa. Kaya pangita ka na nila. Sige na, putla na nga ko. Huwag ikalimti ang imong kibwate niya ng kaway. sa? Nakig-abin ka sa labing bangis nga pamilya sa Lobo Isabela. O sa katakong sayop ang imong pagpadol o pagsalig niya ng lalaki. Unsa? Sila, luwas na ang imong kaugalingon. Putsin ako sa kungo. Gamita ka na nga kung atsa. Dili ikaw ang angay kong putlan sa o. Unsa? Kanang nangu sa mga kauban mo ang angay kong putlan sa o. Pero, di mo mapatay si Kubar. Unsa? Ubar ang iyangan? Oh, dili mo mapatay si Kubar. Sa? Wow ka na. Dili mo mapatay si Kubar. Tungod kay gitag na nga moabot ang iyang edad usa ka gatos kapin katuig. Unsa? Ako lang ang imong patyon aron maluwas ang imong inahan. Usa-usa ba ko kapango nining mong pamilya sa unang panahon. Pusa, Ang ako lang o ang makaluwas sa imong inan. Kuhaan na ka ng atsa samtang may panahon pa. Sige. Putlan na ang akong oo, Isabela. May hilong ibutang sa uhas sa pala nga nakaigo na ko. Pangit na ang babae! Dili. Hain makasi Isabela. Dili ko na siya masimot tungod sa gihaplas kong dugo sa kahoy niya. Nakaikya sa kasiya. Kinahanglan na nga makatangtang ko nila ilang gigapos na ko. Ayaw ka mo pagbalik! Kung dili ninyo makitaan ang kaaway nga babae! Dili. Tuwa pa ingon sa paig sa pangulo ko sa katawong lobo. Kinahanglan makabuhi ko din gigapos nila nako samtang wa pa mo kuyanap sa tibuok kong lawas ug kaugatan ang ilang hilo sa pala. Dili sa kong lawas. Ah! Nagpahingaw na din eh, si Kubar. Putla na nga kung Ano, wag ko nimo putli sa Isabela. Di ko makahimo sa pagpatay og tao. Dili ko tao. Lobo ko. Busa, ayaw kahinog ning akong kinabuhi. Dili. Dili ikaw ang akong gikinahanglan. Kundi siya. Dili ka makapatay nako, Isabela! Ba, mga kini nga akong gipaabot. Buhat ka, ang angay mong buhaton. Ibot ni Espada. Giputlan mo siya sa o! Tag-ang kaniyang o! O kagan! Kagan! Masaya ang katiguan! Kinahanglan naton pang imong o! Kagan! Sa sayo, gigapos siya! Kinahanglan maluwas ko siya! Sayo, nakuha ko na ang o sa ilang pangulo! Daga na lang. Ah, luwasan ang imong kaugalingon. Dili sa'yo, dili! Kinahanglan maputol ko kanang imong kapos! Ma! Na! Nakabuhi ka na! Dali managat na! Ligawas na katong kumar! Dagan! Dali ko na Dagan na lang, Isabela. Dagan sila. Dagan. Dili! Kinahanglan manatag ka! Tuspan ka na kaayo! Basta may nahitabo nimo! Mamatay na ko. Dili! Dili ka mamatay! Kinahanglan makapalayo na dinhi aron masusi na ko kung unsa ka nagahitabo nimo! Dali na! Isabela. Di na ako madaa. Panigkamot sa iyo! Mapatay na nila! Sayo! Sayo, tanawa sila! Tanawa ang mga laikan! Wala sila mukul nato. Naglinya lang sila nga nagtanaw nato. Wa sila yung nahuna nga bawion ang o silang pango. Sayo! Nga naman. Unya na nato na una una una. Kinahanglan makapalayo una taning dapita. Sige! Kaon ka Bruno! Mao lang una kini ang himuon tag pagkaon karon. Boss, naglain na ko niyan. Tungod na ka na sa kabusog nimo, Bruno. Busa, hunungan na ka ng pagkilaw mo anang manok. Hoy. Hoy. Boss, lain ang gusto ko kanon. Nahibaw ko sa gusto mong kanon, Bruno. Pero, dili ko kana mahatag nimo. Eh, Unsa may gusto na kong kanon, boss? Tao. Kasing-kasing sa tao. Unsa? Oh, niyang imong pagkaon. Sige na, panihapon na. Aron dili ka maging tagtao nga kanon. Kanang mga prutas lang una ang tanan. Dili ba hitabong mukaon kog tao kita? Mukaon ta og tao nida. Tungod kay mao ka ng angay tang kanon nga mga lobo. Dili! Dili ko may sama din mga bangis nga lobo! Dili! Sa'yo nag-anam ka nagkagupat. Isabela, ayaw na lang ko guyora. Asag di na lang ko dinis ko yan. Midatong na ang hilo sa akong kaugatan. Dili, dili ka mamatay sa'yo. Nilampos na ta sa atong misyon, hindi ka kaungan. Naguha na nako ang po sa pangu sa mga laikan. Usa pa ni gamot na nga. Sa'yo! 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 Wala siya maglok! Sa'yo! Patay na sa sa'yo! Unsa man kay sunod nga mahitabo? Higalaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga naguluhan. Matagtakdol sa buwan. Tagsulat, Maria Gina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barillo Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Napurba. Dalit na ninyo sa RNN Drama.